Oh. Lolo, di ka nagbuhagi na. Masamot din nagkasundo. Ikaw ni mo banhat, mo mira ba? Lamto ikaw ni mo. An. Betul ba? Dito. Ako dito. Kaos ka tayo? Iyay. May dire ka ng kuan. Ayo. Lagi, dora ka din magsugod. Alas. Ibog mo. Marong Bisaya. Palitin mo. Alit mo. Saan ko na inyong kuan dira? Papila may na inyong bigyo diha. Amahan, ma'am, sa dito. Kayo. Kasong biscuit mo. Dami ay kuamas bag. Palit ko gagawin. Balik na ba? Sprite ba? Balik. Sangat juga dito ba? Grabe yung tanan na, oy. Ramta. Alon. Pare. Pusok pa, Mor. Pusok. Nakuha na yung puso. Parang puso ni Maya, ah. Po, mga. Isa. Yaw. Kaya ako, mga side pickers. Pag sila ng mga ano din ba? Mga panong side pickers dito na. Domingo bro Melinda, wala. Yan na to tuloy. Di pa, pala ka na yun. Tulong labang pa. Ano na ba gano'n? Lahat. Kadang side. Kasabikat. Kahit kung sa yung nilang makintiglapang tayo. Kahit pa ang panghilang Huwag nga ba ito nila, anak ang nakumutubere. Nakawabang-wabang pa yan. Ben, jual na rin niya. Kasi dito ni. Si ano? Kita to lulan mo dito. Luya, sumad nga rin tuiga nga rin. Ang sumad to tuiga no? Dito na. Ako muna napit. Doon ka mana dito na. Mato ta ni Rodin. Kami na lagi na kwato. Kaya ngongo kalamihan lagi ilupad kay Mindanao. Tuwa, gidi ay. Gihurot na ginagutom ng kusog. Inarbaho to ron lagi mahuman. Sus, di bitagi mahuman. Hindi na ako ko. Kami. Ano naman kaway kwarta ba? Kanamihan lagi di ulig negro doy. Kaway kwarta sa ano? Nag-install lang yung kwarta. Oh? Hindi na ako. Si mana dito. Usaw si mana dito. Plano. Ay, ano naman. Si mana ko sira ba? Tunada sa diha. Ano ba? Nangain ka ka doon. Na mga buto yan, nga pukaon. Nala sila. Sisig mo na ibili ito nilag na yung mga sprat. Dana. Di mo bisaya Wala mo. nang manok. Siguro ito din manok sa buko. Okay. Di mo manok bisaya. Hindi rin si Jo-Jo, anak. Ito na guys.
Dito ka sa gawa ko, ay ano ra go? Nga anak. Hindi, biyatik iya, Lisa. Ha? Supported nga na. Important. Kanang dako balas. Ang pansin sa akin sa... Oo, mali. Kapila ka ligi gamay na nalin Sige dito. sa gamay dati, tutoy sa tama. Ayaw, hilak mo rin. Ah, Hilak. Pagkita ako nung sa paghilak, be? Sisig. Wala. Tuluban ba nila? Ha? Sorry daw. Mumbai with sili ba? Patansus ba? Wala. Wala. Di paro na kon. kaya mo kun. Ha? Ha? Sabi na sabi ba? Balik dong. Balik dong nya dah. Nara ka mag Makses man. Esa. Allah ka grabe. Amungit. Sabi mo to ba? Di mo Gihungit ginang o sa manok. Ay mo to. Di ko na. Si Tio. Mahal. Tuba ko ah. Tubay. Ang dito ba? Di pa siya nga akong bigla tanggalon. Ano to? Hindi di pa abot at napas ko nung. Natin. Wala to. Ah. Ah. Sige na. Sige na. Ah. Ikaw na saan? Nyara. Okay. Masa ko kapo. So, meron lang slide. Okay. Mahog bitaw ni Ron. Layo lang ako kay mapiksan. Okay. Sige. Allah. Ito yung CR nila. Sa lalaki. Ito po yung CR nila pang lalaki. For ladies.